DOH-7 ni pahimangno nga di angay balibaran sa tanang ospital ang mga emergency patients. Pamilya sa masuso nga giingong gibalibaran og namatay sa Minglanilla District Hospital, wa nay plano nga moreklamo. Duha ka pulis gipasangin lang nangulata sulod sa Daan Bantayan Police Station. Drug den kilid sa Cebu City Hall gironda sa National Bureau of Investigation. May hapon Sugbo, Kabisayan, tulo ka mga sakop sa Bureau of Customs girekomendar nga pasakaan og kasong kriminal sa buhatan sa Visayas Ombudsman tungod sa nangawala nga sinako sa mga bugas. Samtang dumanog Vice Mayor Gungun Hika mag-atubang sab og kasong malversation of public property. Ang kompletong detalye sa report ni Jinky Rosit. Human sa kapinduha ka tuig nga pag-imbestigar sa buhatan sa Office of the Ombudsman Visayas kabahin sa nangawala nga smuggled rice nga nakatago sa container vans diha sa Cebu International Port Courtyard, na desisyon na sa maong buhatan nga pasakaan og kaso ang tulo ka mga sakop sa Bureau of Customs. Ang magatubang og kasong malversation of public funds mao ang District Collector sa Bureau of Customs nga si Edward de la Cuesta, Camilo Cascolan ug si James Aguilar. Nasuta sa investigasyon sa Ombudsman nga moabot og 272 ka mga sakos sa bugas ang nawa sud sa container van. Based on our investigation, nga aduna sila'y pagkuwang, no? So naa sila'y gross inexcusable negligence tungod kay wala nila na bantayi ang mga sako sa bugas. Hinungdan nga gikawat kini. Sa samang bahin, girekomendar sab sa maong buhatan ang pagpasaka og kasong malversation of public property sa Vice Mayor sa lungsod sa Dumanhog nga si Efren Gungun Hika nga gipasaka sa ilang mayor nga si Nelson Garcia. May kalambigitan kini sa wa pag-uli niya sa usa ka computer set nga gi-issue kaniya ni adtong sangguniang member pa siya. Nasayran nga human sa 4 ka tuig pa kini nabalik sa munisipyo apan bisan pa man niini mag-atubang gihapon og kaso ang naasay nga opisyal. Pagka human sa iyang term, dapat unta iuli niya kay dili man to iyang personal na property. So giuli niya after 4 years na. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Duha ka mga pulis nga nadestino sa Daan Bantayan Police Station gireklamo kay giingong nangulata og lalaki nga igo rang natug sa ilang buhatan. Ang report giaksyonan ni Ray Pasaporte. Duha ka pulis nga nadestino sa Daan Bantayan Police Station ang nag-atubang og investigasyon. Human gipasangin lang nangulatag sibilyan sulod sa ilang police station niadtong Nobyembre 1 sa gabii. Ang anak sa biktima Ruby Baro ni post sa iyang account sa Facebook. Sa iyang amahan ug sa duha ka pulis ug gitag ang ubang sakop sa media. Gipakita sa anak ang naong sa iyang amahan, si Romeo 56 anyos nga dunay bunog ang naong niini gumikan sa gihimong pagpangulata ni PO3 Raymond Pipito ug PO3 Alex Ricarte. As of today, no, the two policemen in the name of PO3 Pipito and PO1 Ricarte is now under investigation by PIDMB. And as alleged by the victim, Romeo Turing, he was physically abused, no, by these two policemen. That's why immediately the CPPO acted on the complaint. Butyag ni Gilyamak sa gabi sa Nobyembre 1 ang 56 anyos ni adto sa police station nga nakainom og nihangyo kini sa hepe nga matulog sa sulod kay di kini buot nga mopauli sa ilang Pinoy-anan sa barangay Bituon. Sa kabalaka nga duna hinuoy mahitabo kaniya. Sa dihang nahinanok og katulog ang biktima, kalit ni abot sila si PO3 Ricarte ug Pipito nga gidudahang nakainom sab ni adtong higayuna ug ilang gisita ang biktima nganong natulog ni sud sa police station. Apan ning rason ang biktima nga nananghid siya sa hepe. Tungod sa pagmagahi sa biktima gingong gipasakitan hinuon siya sa duha ka pulis. Ang duha ana karon gibutang sa San Remigio Police Station. And they will be facing criminal and administrative charges for abuse of authority,
grave misconduct, and physical manhandling sa biktima. Usa sa gihimong testigo sa investigasyon ang hipi sa Daan Bantayan aron mulig-on ang investigasyon sa PIDMB. Gidugang ni Gilyamak nga walay luna sa PNP organization ang sama nila ni P.O.3 Ricarte ug Pipito nga iyang gihulagway mga abusado sa katungdanan ug angayan lang kining taktakon sa serbisyo uban ni adtong mga skalawags nga pulis. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga sakop sa NBI 7 mirunda sa usa ka drug den kilid sa Cebu City Hall. Pipila ka mga empleyado gikatahong nasigpatan sa area sa nanglabayng mga adlaw. Ang aksyon gisundan ni Leslie Caminadi Vistil. Dinhinining hagipot nga dapit sa City Lutaw-Lutaw, Barangay Santo Niño, gironda sa mga sakop sa NBI kini mga lawak nga gihulagway mga drug den. Di mo minus unom ka mga gagmayng lawak sa ubos nga bahin ug taas ang gikatahong gihimong suyupanan. Ang mag-live-in partner nga silang Gladys Intoma ug Christopher Hilongos, lakip na ang usa pa ka Felisa Salcedo mo'y subject sa mong operasyon. Usa ka buwang mipahigayon og surveillance ang mga taga-NBI human makadawat og taho kalabot sa naghitang ka drogas sa dapit. Lakip sa ilang nadawat nga report nga dunay pipila ka mga City Hall employees ang apil sa musuyop sa naasoing lugar. Mga nagkatag nga gamit sa pagsuyop sa drogas ang na-recover sa mga sakop sa NBI. More on gikontrol nato ang operation sa drug den o buy bust. Kaya na yung mga persistent reports na na-verify nato na kining lugar very accessible sa City Hall. Daghan ang mga empleyado sa City Hall na mo mo gamit. Gawa sa City Hall, sir. Panasad mga estudyante. Ang magtiayon, mipadayag nga wa sila mamaligya og drogas sa dapit apan gisugo lang sila. Muhang kuan, inyong negosyo. Kano sa paman Mga labada ka man ko, sewa man ko diri. Yung anong ikaw may ingon lagi ka mo sa mong bana may nagnegosyo og drugas. Wala man, gipukaw kami niya diha, gunatog mi. Umupalit Wala, gisugo ko niya. Ni, Katong laking wow ba nila? sugo ka nga. Bapalit? Asam ka na malik? Bato? Ha? Sa bato? Unsa man din yung buhaton diyan? Susuguan raw. Isa man sugo ninyo? Barkada raw. Barkada ninyo? Giasam na rin siya? Ang galing niya agad. Ang galing niya. Sugo to. Unya tinuod to nga na taga City Hall din yung manugo po din ari din magsuyop. Ang kabawa naman. Ang sakop sa Police Coordinating and Advisory Council nga si Kapitan Joel Garganera nga diha atol sa mong pagpangronda nakugang siyang nakita. Ang kahuot sa agianan mo ay nag-unang concern sa kapitan nga buot niyang mahatagan og pagtagad ni Mayor Michael Rama sama na lang sa pagdemolish sa ubang struktura. This is a warning no sa tanan nga dili kita mo kumpiyansa basta duol pa sa simbahan, duol sa barangay hall, walay giila ni mga klase nga tao. So isip sa membro sa PICAC, I will move endorse it to the City Attorney's Office at City Administrator and to the Mayor nga kaning lugar ha dire not only nga gihimo ni siyang drug den, health wise, sanitation wise lisod kayo, and then this is also a fire hazard. I move for the demolition of this structure here. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Mayor sa Subo, wa makurat nga dunay mga drug den kilid sa City Hall. Sugyot sa sakop sa Police Coordinating and Advisory Council nga i-demolish ang area apan angayan pang itun-an sigon ni Mayor Michael Rama. Ang follow-up report ni Leslie Caminadi Vistil. Wa na makurat si Mayor Michael Rama sa nadawat nga report sa National Bureau of Investigation kon NBI 7 kalabot sa pagkalambigit sa pipila ka mga City Hall employees nga gikatahong musuyop sa dapit. Giangkon sa mayor nga nagkatag na karon ang drogas rason kun nganong iyang gipaguba ang squatters area kilid sa Senior Citizens Park din usa sa giilang nga dunay drug problem. Gihagit karon sa mayor ang PICAC ug ang uban pang law enforcement agency nga dili mohunong silang mga operasyon batok sa ginadiling drogas. So I have challenged them when I came in and when the assumption of Eugene Elizalde
go after anyone. No sacred cow. Giklaro sa mayor nga dili madali ang pagdemolish sa mga estruktura kilid sa City Hall tungod kay kinahanglan kinig moagi sa tukmang proseso. Ila pang sutaon kung insakto ba kini sa mga dokumentong gikinahanglan sa pagtukod sa maong estruktura. So I'm now telling Probe, I'm now telling Colin, check. I'm now telling including city assessor, city attorney, check on the area. Because if it is a Sodom and Gomorrah area, then why should that thing be continuously existing? Check whether they have building permit. Check whether they have business permit. Check whether they are conducting legitimate activity within that area. Remember. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camina de Vistil, News 5. Dili na interesado pa ang pamilya sa masuso nga namatay sa Minglanilla District Hospital nga musangat og reklamo batok sa doktor nga mibalibad sa pag-atiman sa masakitong bata. Kung ngano kini atong sayron sa report ni Jinky Rosit. Mibalibad na sa pagatubang sa mga sakop sa media ang inahan sa usa ka tuig kapin nga bata nga namatay kinsa human giingong gibalibaran sa doktor sa Minglanilla District Hospital. Buot sa pamilya nga mahunong na ang maong isyu sa kabalaka nga basin og di na hinuon unya pirmahan sa doktor ang death certificate sa bata. Ang apuhan nga si Juanita maunay mipahibaw nga di na sila interesado pa sa pagsangat og reklamo batok sa doktor ug sa tambalanan mismo. Pobre ko kay mi, di mi gusto ng samok mamo nga. Inaana man, di na lang kuan, hello mo na lang na. Ngatong ko Ginoo na lang usay ko kuan naman ana may nitabang. Wa sila magtuo nga ang post sa usa ka nagpakabanang netizen mo'y hinungdan kung nganong midako pa ang maong issue sa gidangatan sa iyang apo. Nang hinaot na lang sila nga unta, di na kini masubli pa ngadto sa ubang mga pasyente nga magpatabang kanila. Sa sunod ingon ana nga kuan sitwasyon na angay gud nga matabang gyud ta kay tabang gobyerno man na unsay mga tambal dito nga kuan ug na ikatabang sila tabangan yun nila. Gitugyan na lang hinuon sa mayor sa Minglanilla ang investigasyon sa Kapitolyo sanglit dili ubos silang jurisdiksyon ang maong tambalanan. Di masiguro kiba mo ng katawhan nga under man sa probinsya ang Minglanilla District Hospital. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ka fact-finding team ang tukuron sa DOH aron pagsuta sa tulubagon sa Minglanilla District Hospital sa gidangatan sa usa ka tuig nga batang babae nga namatay human balibari sa doktor sa maong tambalanan. Ang report ni Ryan Sarote. Grabe na gitang bata pag-ubot. Usa ka investigasyon ang sugdan sa Department of Health 7 sa giingong pagbalibad sa usa ka doktor sa Minglanilla District Hospital sa nagtinga nga kapin usa ka tuig nga masuso niadtong Sabado. Ang pagmugna sa usa ka fact-finding ang unang buhaton sa DOH aron pagkuha sa mga sirkumstansya sa pagda sa ospital o pag-validate sa pasay sa pagbalibad sa doktor sa pasyente. Makigalayan ng DOH Administrator sa ospital o sa Integrated Provincial Health Service alang sa investigasyon. Sayop sab nga balibaran sa mga doktor o sa mga hospital staff ang bisan kinsang mga pasyente nga manginahanglan ng medical attention hilabi na panahon sa emerhensiya. The doctor or any attendant or any personnel in the emergency room shall attend to any patient without questions on whether he can afford to pay or not. Posibleng magatubang og silot ang mga hingtungdan kung mapamatud-an ang pasangil. Gitugyan na lang nila sa Kapitolyo ang tukmang silot nga posibleng atubangon sa doktor og medical staff. Duha ka adlaw nga nagsuka kalibang ang bata nga gipainom og over-the-counter nga tambal sa iyang inahan nga si Jessie Barikit. Misamot ang kahimtang sa bata og niadtong Sabado nadala sa Minglanilla District Hospital nga daw hilimakyo na. Matod sa DOH nga posibleng grabe na ang kahimtang sa bata ug nga mas maayo nga sayop kinigida aron unta na tabang. Tambag ni Bernadas nga di kakumpiyansaan ang sakit nga suka kalibang tungod sa kakuyaw nga ma-dehydrate ug mawad-an sa igong mga vitamins ug minerals ang pasyente nga posibleng moresulta sa kamatayon. So bisan maabot na siya irreversible, bisan unsaon pa na nato og hatag og IV fluids tungod kay irreversible na ang naitabo nga damage, dili na gina siya ma-resuscitate.
So very critical ang time element gikan sa pagsugod sa kalibanga ang medical intervention tambal nga gihatag. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Wa mahimot ang buhatan sa Ombudsman for the Visayas sa gipakita nga taras sa doktor sa Minglanilla District Hospital. Kinsa reklamong mibalibad sa pag-atender sa usa ka bata nga but-untang ipa-admit sa iyang inahan. Gipaybaw ni Attorney Maria Corazon Naraha nga wa pa sila'y personal nga kasayuran sa tinuod nga itabo sanglit wa pa'y gimidangop sa ilang buhatan aron ireklamo ang giingong doktor nga wa manumbaling sa pasyente. Apan isip usa ka empleyado sa gobyerno, subli nilang gipahimangnuan ang tanang government employees nga di magpabaya sa ilang mga trabaho. Alang niya ang usa ka pasyente nga nagkinahanglan og dinaliang pagtagad, gikinahanglan nga atimanon dayon sa mga doktor aron maluwas kini. Basta affected or aggrieved sila no sa kanang unsay gibuhat sa usa ka opisyal or empleyado sa gobyerno, doon na jud sila katungod nga mo file og kaso, whether diri or sa ubang agencies or kanang forum nga naay jurisdiction over it. Giawhag karon sa DOH ang publiko hilabi na kadtong dunay sensitibo nga panit nga mogamit og haom nga sabon aron malikayan nga madaot o ma-irritate kini. Matod sa Department of Health nga dunay mga sabon ang dry skin o pang oily skin. Sagad usab sa mga problema sa panit ang mga enzema ug mga allergies nga mamula, mangatol, hangtod nga ma-infected. Tambag sa DOH nga manglimpyo gyud sa lawas aron malikayan ang posibilidad nga mataptan og hugaw nga makadaot sa panit sama sa kurikong, psoriasis o leprosy. Matod sa DOH, di na kinahanglan i-confine sa mga sanitarium ang mga dunay sangla ug mahimo ra sila tambalan bisan sa balay. Kuan og oil sa panit kay normal lang namatay oil pero sobra na kasanan tungod sa mga pagkaon, so ang tendency makatol kay masagol og abog. So imong mahikap ang pores ana sa itong panit medyo ma-stack up. Multi-awarded furniture designer and manufacturer sa Sugbo mipahimangno nga iyang gukdon ang si bisan kinsang naglaraw nga mukopya sa disenyo sa iyang mga furniture nga sikat na karon bisan gawas sa nasod. Ang report ni Ryan Sorote. Subling may pahimangno ang bantugang Sugbuanong furniture designer Kenneth Calbonpue na iyang gukdon ang bisan kinsang mukopya sa iyang disenyo sa furnitures. Gikondinar ni Kenneth ang paglapas sa mga local designers sa Intellectual Property Code of the Philippines. Hilabi na, kay dugay ng inila sa laing nasod ang iyang mga mugna. Magtulo na katuig na nagsige og gukod si Kenneth sa mga nangupya sa iyang mga disenyo. Nasayran niya na sagmuyo si Kenneth pagkakita niya sa lantaran nga pagpamaligya sa mga muebles na siya mo ay nagdisenyo. Sobra sa katunga ang kabarato sa mga kinopya nga mga muebles kaysa orihinal nga moabot og nilibo. Actually, it's been very successful kasi lahat ng mga cases namin pinupursu namin all the way till the end. Sa karon, unom na ka mga furniture manufacturers lukop nasod ang napasakaan na og kaso ni Kenneth. Dako hino ng iyang pasalamat nga nakigsettle na ang unom ka mga furniture manufacturers dungan sa pasalig nga di na sila mokopya sa Subuanon. Usa na lang natighimo og furniture ang nagmagahi bisan sa pag-attend sa pagdungog sa kaso sa korte. Yung isa kasi refuses to come even to the hearing and decides to also file a counter charge, no? So yun mga yon, we will pursue them all the way till the end. We will not settle para maleksyonan rin. Kaparyas na gyud sa mga mugna ni Kenneth ang gipangkopya apan dali ra kini nga mailhan nga fake tungod sa low quality ini kun itandi sa orihinal. Nanawagan usab ang Sugbuanong garbo sa ubang mga artist nga maningkamot aron maprotektaran ang ilang mga mugna ug ang industriya nga inila tibuok kalibutan. Ang atangan karon semana ang mga bagong mugna ni Kenneth alang sa APEC Leaders Meeting sunod semana. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Pagkawagtang sa tulo ka buwan nga masuso, padayon pang giimbestigahan sa kapulisan. Posibilidad nga nagtumutumo lang ang inahan gitun-an sa PNP. Ang report yaksyon ni Ryan Sorote.
Kumbinsido ang igsuon ni Maricel Enriquez nga gidagit ang anak niini sa babae nga napailang asawa ug konduktor sa series bus niadtong kalagkalag. Gimakak sa igsuon ang pagdudang naghimo-himo lang og istorya umaw kini mudos sa iyang igsuon aron pangwartahon ang nagdala sa iyang anak pinaagi sa pagdangop sa kapulisan. Seryoso na sir, wag ginabi ko na iyang mga anak na anak kong duha. Ang usa to sa bikas amahan. Ang usa to sa bikas amahan kay lain-lain nagamahan. Wa siya mamakak di ani. Di na siya mamakak diri nako sir. Kumo naman lang na ingunana. Wa dyan na mahitabang nga iyang mga anak nagkabuwag. Pabuwag lang na niya kung ikuha niya turnover niya dagko na. So kuwang kag pagtuo nga dunay pagduda nga gibaligya. Kuwangan dyan ko patuo, sir. Kay kung mahitabo ba ng baligya, kato na lang iyang anak ng Amerikano. Ihangyo tog 50,000 pero wa siya. Matod ni Rebecca nga siya mao'y nagpakaon sa duha ini ka anak ni Maricel samtang tuasab sa amahan. Ang laing duha ni ini ka mga anak, si Maricel Enriquez mibisita sa buhatan sa CIDG sa miaging adlaw aron magpatabang nga makit-an ang iyang anak nga gidala sa babae ni adtong Nobyembre 2 samtang siya naninda og sigarilyo sa Cebu South Bus Terminal. Nagdala siya og hulagway sa iyang anak ug sa babae nga nidala sa iyang anak. Ang panghitabo nakuhaan sa CCTV footage sa CSBT apan sa kuha sa CCTV camera. Nasuta nga alas 6:32 nibalhin si Maricel sud sa terminal. Dala ang baligyang sigarilyo ni ini. Kasi ako, nipalit kong sigarilyo dito, akong gihagwa ang bata. Kaina mo, kaina sila. Di hali, ilang naman sila. Alas 6:36 gihatag sa babay ang itom nga sling bag ngadto kang Maricel dayong lakaw diin makita pa nga nibabay ang babay kaniya. Alas 6:57 nibiya sa iyang pwesto si Maricel ug nigawa sa terminal. Dala ang baligyang sigarilyo. 2 ka minutos ang nilabay ni balik si Maricel nga nangita na sa iyang anak. Oh, nga na sa ning ko basig kwarta ba ron so kay ba. Kagahapon sa udto, nibalik si Maricel sa buhatan sa CIDG aron limpyuhan ang iyang kaugalingon. Batok sa pasangil sa usa ka police official nga modus ra niya ang nahitabong pagkawagtang sa iyang anak. Mao naman tayo na iyahang paglakaw nga plano na niya nga madana gyud niyang bata. Subli niyang giklaro nga tinuod nga gidagit ang iyang anak. Gani miabot pa siya sa lungsod sa Dalagit aron sa pagpangita sa babay. Ang kapulisan nanganti nga di sila magpanuko sa pagpasaka og reklamo batok ni Maricel sa higayong mapamatud-an nga nagtumo-tumo lang kini sa iyang istorya. Meron naman tayong mga pinanghahawakang dokumento dito na pagsisimula ng investigation natin to track down kung sino yung sinasabi niyang babae na pinagbigyan niya ng anak niya. Wala kang pagdududa sa claim niya? Well, yung sa nanay nung bata, interviewin pa namin mabuti. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mokato ang balita ni Ray Pasaporte. Sa laing bahin, 3 ka buwan nga mabdos gilugos sa usa ka construction worker dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang detalye sa report ni Edwin Cañete. Igo na lang sa pagbasol ang 31 anyos ka construction worker nga nila nga si John Real Gloria human kini gidakop sa mga tinubyanan sa Kapolsan tungod sa pagpaglugos kaniya og 2 ka buwang mabdos dito sa sitio Commonwealth, Barangay Ibo, Lapu-Lapu City alas 9 kagahapon sa buntag. Si Gloria nga nainabi sa News 5 walay pagduwa sa pag-angkon nga iyang ginlugos ang biktima gumikan kay siya nagagamit og ginadili nga drogas. Ikaduha ng kulungin mo, doon na kay ko niya ging mga tuwi. Kuha man ito kuha ng usara mo lang ng panser. Si Gloria miingon nga naliksyon siya sa hitabo. Alang niya dili maayo ang paggamit og ginadili nga drogas nga iyang gihimo ang maong salaod ug sumala pa niya walay maayong kapaingnan sa tao ang paggamit nini og drogas.
nasuta sa kabulsan nga si Gloria adunay bench warrant sa sala ni Presiding Judge Toribio Kiwag sa kasong attempted rape. Samtang ang arresting officer sa Station 5 nga si PO1 Emmanuel Deriada mibutya nga ang biktima mitaho diya sa ilang buhatan kaghapon sa buntag hinungdan nga ila dayong gihimo ang hot pursuit operation. Buton ta muikya si Gloria apan naapalibutan na siya sa mga tinugyanan sa balaod. Pag-report diri, igo namin ni Kuan ni at pursuit na namin diri. Kuan, among gipangitang suspect. Kay nailhansan man. Mo na sa pag-adto dito na ila na kuan mo. Sa imbestigasyon sa kapulisan nga samtang natulog ang biktima sa giabangan niyang panimay, nakamata na lang siya nga adunay kasikas o gitiunan na siya kutsilyo. Og nagkanayaw ang suspitsado nga si Gloria nga ayaw pagsaba kay dili tikaw unsaon og musyagit ka kay patyon tikaw. Apan ang biktima nagpakiluoy gumikan kay nagbleeding siya og usa pa gyud siya kamabdos. Si Gloria nakuhaan sa kapulisan og duha ka gagmayng pakiti sa shabu, 38 Paltec revolver pistol, 4 ka mga bala og kutsilyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Usa ka pulis nga nadistino sa FESAGS na biktima sa bukas kotse gang samtang nakapark ang sakyanan niini sa Dan B. Rodriguez. Nagpatabang si PO3 Pastor Brian Limalima nga nadistino sa Firearms and Explosive Security Agencies Guards and Supervision Section kon FESAGS sa Theft and Robbery Section sa Cebu City Police Office. Kini human nahanaw ang mga gamit sud sa iyang sakyanan nga nakapark luyo sa simbahan samtang siya misimba sa Bethel Temple. Nakurat ang maong pulis diyang sa iyang pagbalik, nabuak na ang bildo sa luyong bahin sa driver side. Nawagtang ang service firearm ni Limalima nga 9mm, 4 ka magazine nga may mga bala, cash ug uban pang importanteng mga butang nga gibilin sa sakyanan. Matod sa hepe sa TRS, wa pa nila mailhi ang suspect apan dunay nakahatag kanilang impormasyon nga gibaligya sa bata ang armas diha sa Dulho Fatima. Daling mihimo og follow-up operation ang kapulisan apan wa pa nila makit-i ang nakapalit sa maong armas. Dire na kay muranan nami gi subay nga suspect amo pang kuan gid ang whereabouts niya gid. Nailhan sa Fuente Police Station 2 ang suspect sa pagpangawat sa usa ka sakyanan nga giparking sa basement sa usa ka 5-star hotel niadtong Nobyembre 7. Ang tag-iya sa sakyanan si Suana Etok midangup sa Fuente Police Station Sabado sa buntag. Sa gihimong follow-up operation nakuhaan sa CCTV footage ug nailhan ang suspect nga si Reggie Vergara taga Barangay Butong lungsod sa Ronda. Matod sa hepe sa Fuente Police Station Hartzell Peter Bellido, ilang subayon kun unsay kaso kaniadto ni Vergara. Human usab nitug-an ang mga silingan niini nga napriso ang suspect. Wala hinoy butang nga nadala ang suspect, gawas lang sa yawe sa apartment sa biktima, lakip sa nada nga mga cards. Mato ni Belido karong simanaha ilang pasakaan og kasong pagpangawat ang suspect nga si Vergara. Gihingusga na karon sa kapulisan sa PRO7 ang ilang kampanya batok sa loose firearm, labi na kay nagsingabot na ang pinili ay sunod tuig. Ang report ni Ray Pasaporte. Si Senior Superintendent Raylin Dunlawas miingon nga padayon ang gihimo nilang monitoring sa illegal nga pagpamuhat og armas diha sa Dakbayan sa Danau. Gipahugtan sab nila ang entry og exit point sa Sugbo nga mao'y sagad agianan sa mga taong mopalusot og armas ngadto sa ubang kasikbit nga probinsya aron ibaligya kini. Gibuhat nila kini karon labi pa kay naghinangat na ang eleksyon. Equally we have to strengthen also our efforts in the campaign against loose firearms. It's not only tungod kay hapit ng eleksyon, tungod kay kinini ang possession and the use of unlicensed firearms, makita nato nga daghan kayo in the shooting incidents kasagaran ng ginagamit mga unlicensed firearms. Napanglantawan sa kadagkuan sa PRO7 nga mukusog ang palusot sa illegal nga armas nga gamiton sa eleksyon. Lakip nga monitoron karon sa kapulisan ang giingong mga guns and guns sa mga politiko. The more that we will be focusing kay dili ta gusto nga kinini ang illegally manufactured firearms
will be used in this coming election. Si Senior Superintendent Noel Guilliamac sa iyang bahin niingon nga daghang loose firearm ang nasakmit sa nagkadaiyang unit sa kapulisan sa probinsya sa gipahigayong mga operasyon sa illegal nga droga. Iyang gihulagway nga usa sa tinubdan sa loose firearm kining mga nagnegosyo og illegal nga drogas. Tungod ini, hugot ang ilang pakig-alayon sa mga sakop sa CIDG ug bisan sa NBI aron daling mapuhag ang mga daotang pundok nga posibleng naglihok dinhi sa lalawigan. Hinuon sa pagkakaron wa pa sila'y na-monitor nga lugar sa probinsya nga dunay presensya sa armadong pundok. Continuous ang ato ang gitawag nga kontraboga, no? Kaning mga loose firearms, no? Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Happy Pilipinas Wednesday afternoon kaninyong tanan. Kasaulugan sa Sports Festival 2015 sa Cebu Provincial Police Office nga gisalmutan sa nagkalain-laing police units formal nang gibuksan. Ang pagpili sa mipatigbabaw nga linahi nga kaaniyag sa mga muse mao'y formal nga nagbukas sa kasaulugan sa tinuig nga Cebu Provincial Sports Festival sa CPPO. Dinhi, nagtigi ang mga muse nga pambato sa lain-laing units diin midaog ang kandidata sa Provincial Intelligence Branch o kun PID. Si Senior Superintendent Noel Guilliamac nagkanayon nga usa ka semana nga activities ang ipahigayon sa headquarters diin usa niini ang basketball competition. Si board member Raul Alcoseba sa 1st District sa probinsya sa Sugbo mo ipinasidunggan dinapit ni Guilliamac atol sa opening ceremony. Usa sa tumong sa pagmugna ining maong kalihukan mao ang paghatag og dakong pasidungog sa kapistahan sa patron sa mga kapulisan, St. Michael Archangel ug ang pag-develop ug pag-enhance sa sporty side sa atong mga kapulisan. Ang kalihukan tapuson karong Nobyembre 27 diin usa ka boxing event sab ang ipahigayon. So we invited Honorable Raul Alcoseba to be our guest of honor speaker sa among basketball because he is what we call winning guest coach, no? Sayang kabataan sad, he is a basketball player, no? So we invited him here. Ug mao kadto naglangkob sa atong happy news karong adlaw ug alang sa walay karapusang mga chikas o balik ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukat Sara ug ang atong word of the day nagkanayon. Aanin mo ang damo, kabayo ka ba? Agay. Makato ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Kabayo. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!